Nagat na ta! Ako si Junel Mapanginis na buntag hapon o ihapon. Ako si Ruben Nagkayutaan sa Kyanan Mansyon Kwartahan. Pinangga kong Clara, pwede ba kang mahimong kapikas sa akong kasing-kasing? Ha? Ako? Hatagan ikang kayutaan, sakyanan, alahas, kanatanan, pwede maimuha, sukton mo lamang ako. Ikaw, unsa man imong ikapanghambog. Dili man ako dato pariha kanimo, pero aduna ako'y nahibawan kung giunsa pagkuha sa akong amahan ang gugma sa akong inahan. Unsa man kini? O kini ang labo, ang akong kapanghambog. Ako. Gusto na! Nakapili na ko. Akong gipili si Junel! Lalabog-labog ko bang labog. Huwag ka naglayo ni Mga Gana.